padayon gihapon kita sa ato ang tumong ug tinguha. Ayaw dili kita magpadala sa kahadlok. Nahitabo kini kanako kay tungod dili sila gusto nga ako'y mulingkod isip mayor sa Albuera. Kay maapiktahan man gid ilang mga negosyo. No? So nagpasalamat ko kaninyong tanan nga giampo ko ninyo. Maunay giingon nga dili gyud itugot ang dautan nga mahitabo kang Dodong Kerwin. Hello. Dili gyud tapat yun sa Ginoo kay daghang kay nagmahal nato. Ug daghan kaayong mga tao nga nagampo para kanato. Busa kitang taga Albuera dili ta mamasangil og tao kung si kinsa man ang nagsugo sa maong sniper. Iampo lang nato sila nga magabaan. Diba? Iampo lang nato sila. Og sayod ba kamo nga nadakpan ang nanay suspect nga nadakpan didto sa Tinag-an? Gida ni provincial director og sa hipi sa Albuera Police Station. Nadakpan ang maong mamumuno. Kay naa dito ang sakyanan nga gigamit nila nga pagsunod-sunod nako. Montero. Ayaw mo kabalaka mga Alberanos. Padayon gihapon si Kerwin Espinosa. Sama sa akong gisaad ninyo nga ang ako ang kinabuhi, akong ihalad